aron pagpakita nga relihiyoso sila. Mo kini gitawag na tuog acts of piety, mga payos kuno ni sila, no? Unsa may ilang buhaton aron murag mapakita nyo sa katawhan nga duol ka sa Ginoo, o kunya makapagmura ka makapaghambog ka, oy, mas relihiyoso biya ko kay kaniya. So ilang buhaton, tulo ka butang. Ang una kanang paghatag og kinabang, no? Ang ikaduha kanang pag-ampo, o kana ikatulo kanang pagpuasa. Kung doon na ka anang tulo, sa ato pa di ay duol ka sa Ginoo. Muna ilaha sa una, no? O tungod ni ini, kay murag duol man ka sa Ginoo, usahay manghambog sila, no? Kay ang uban in taon nga murag dili kayo kapuasa, dili kayo kaampo, nya dili kayo kahatag sa inisig kaingon, murag boy kamo layo kamo sa Ginoo. Kami mga duol kami, no? So manghambog sila. O busa kini siya ibadlong kini ni Jesus. Ibadlong kay ngano man panghambog kini, kay ang inyong amahan, ang atong amahan nga tuwa sa langit, dili gustong makakita sa inyong hambog, no? Dili gustong makakita, no? That's why nabuhatan ninyo kini sa hilom, buhatan. Pananglitan, tinagsan niya, no? Pananglitan, kung maghatag kag hinabang sa kabos, ayaw isang nyo sa uban, no? Ayaw isuot kong pangalan. Kung sa paipang butang dito sa mga marka nga naa diha, aron ingon nga, uy, pangkuan ka na, uy, nanghatag lagi si kuan, uy, nanabang lagi si kuan. Gigantihan na kamo. Ang Ginoo dili na mo tan-aw kana. Busa, ang advice ni Jesus mo, kung muhatag kani ka sa imong isig kaimon, labi na sa mga kabos, ayaw pahibawa ang imong silina. Mas nindot nga ikaw ra o ang imong Ginoo makahibalo nga nitabang ka sa imong isig ka tao. Kay pinaagi dinhi gantihan ka sa Ginoo. Ang sunod mga igsoon, nag-isgot siya pag-ampo. Ang tao nga kusog kayong mag-ampo sa unang panahon, na duol kay sa Ginoo, paborito sa Ginoo, no? Apan ang uban nag-inobra man, moong nagibadlong sila ni Jesus. Unsa man ang badlong ni Jesus, ayaw kamo pagpakita sa mga tao nga nag-ampo kamo diha sa mga kadalangan. Ayaw. Kay nga naman, gigantihan na kamo sa murag nadawat na nimo ang imong pangganti, pinaagi sa appreciation sa mga tao. Usa kung mag-ampo ka, sulod sa imong lawag, takpi ang imong lawag kunya pag-ampo sa Ginoo. Karon mga igsuon, unsaon nato pagsabot ana nga kung mag-ampo dita hala, manira sa matugpultahan sa akong lawag, akong siragaan. Kaya aron ako makaampo, dili ka na mangampo. Ang ipot ipasabot sa Ginoo, kung mag-ampo gani ka, pangita yun anak yung personal di mo ba na silence. Kanang personal na silence. Parihan ako karon, bisan unsa kasama diha mo agi ang mga dagkong mga masakyanan, magapaminaw gihapon mo na ako. Kay nga naman, ni-focus mo sa silence, there is some silence in you, even though saba kayo sa gawas. O kunya, timan-an ito mga igsoon, nga kanang silence, kanang kahilo, mas maklaro ka na kung adunay kasaba. Kung walay kasaba sa gawas, unsaon nimo pagkahibalo nga adunay kahilo. Diba? So mao kana siya. Unsaon pagpakita sa kahilo, pananglitan karon mga igsoon, daghan kayo ni ati. Saba kayo, ala paminawan na. Unya, sige magpaminaw sa kasaba diya sa gawas, pangitaan ang pinakagamay nga tingog. Pangitaan. Sige daw, niagi ang motor, unsay pinakagamay nga tingog ana. Niagi ang tanong, imong hantod nga ang imong mahuna-hunaan, wala na kanang tanan, no? Wala na kay ang pinakagamay mo imong gipangita, nga that is the inner silence in the person. Mo kana atong kanang kahilom sa kinahilakman, no? Ug niya, kung imong piyong ay mong mata, mura na nimo gisira, di ba? Ug piyong nimo ana, the more that you can concentrate. That's why
nga kung mag-ampo kanita, usahay na piyong kita. Dati nagtaimtim kay nga pag-ampo, kay ato itong hinuon na Ginoo ra gyud ang atong makita. Kay the more you close your eyes, the more you see the invisible. No, that is ang Ginoo. Karon, fasting. Mahilig mong magpuasa? Hilig no? Usahay. Kaya nga nang magpuasa man mo. Magpuasa kita karon, Para mo gamay. dili na para sa Ginoo. Para mo gamay na din. Minsan naman ang puasa. Muslim. Aron ka magwapo o pagwapo. Madayit. Diba? Kinsa man, dahil kuno. No? Dahil kuno. Pero puasa gud ka na. Diba? Pero ang puasa mga igsuon, ang buti pasabot na ana isda, kinahanglan nga doon na kay taas nga kontrol o disiplina sa imong kaugalingon nga sa ato pa bisan ganahan kay ka mo kaon og gumba ayaw mo kaon kay may blood ka, di ba? Oh. Kunya bisan ganahan kay ka mo sugal ayaw sugal kay palit mo bukas. That is control, di ba? Bisan karon naibog kag maayo sa asawa sa imong silingan ayaw kalibog kay na sa luwa. Diba? Mo na siya ang control, mo na siya ang discipline, no? Ang disiplina sa atong kaugalingon aron kita mas maduol sa Ginoo, no? Kunya ayaw ipanghambog na oy. Ha? Disiplinado ba ko? Ayaw panghambog kundi God knows, no? Ang Ginoo ra ang nahibalo. Ug kining tanan mga igsoon, kinsa ang pinaka-example nato ani? Wala in si Mama Mary. Diba? Mama Mary kept all those things inside her heart. Busa, kung mag-ampo ka, kung maghatag ka limos, kung magpuasa ka, do it inside your heart, in your own silence. O ang Ginoo na ang bugante. Manindog kayo.